Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lisa, 45 years old, usa ka teacher og minyo. Nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa reklamo batok nako sa usa ka ginikanan sa akong mga estudyante. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Okay, class! Manginaot ko nga nagtuon mo, ha? Get one whole sheet of paper. Sa ako nang giingon, mag-exam ko karon. Very good, everyone. Murag hapitan na nakakuha gyud sa average score. Except lang ni Jason. Jason, what happened? Wa ko makatuon manggod. O diba, niingon man ko ninyo nga magtuon mo kay mag-exam ko. Ma'am, Next time ha, Jason, pagtuon og maayo kay ngayo, ikaw ra mo ay may pinakagamay og score karon. Okay, that's all for today, class. And please, everything that's written on the board will be your homework for next week. Okay? Okay, ma'am. Apoy sa akong lawas, uy. Di gid ta nali maghandol mga estudyante, labi na kong lahig mga batasan. Pero part man gid ni sa atong trabaho isip magtutudlo. Mao nga, agwanta na lang. Class! Kay bawmog na unsa si Jason? Tulo naman ka days nga may absent siya. Wa man mi kahibaw, ma'am. Pero ma'am, nakakita ra ba kong post siyang mama about nimo? Ha? Post? Oh, ma'am. Nag-post man to siya sa Facebook. Unsa may gi-post? Mao na, Teacher Lisa. Delikado ni kung maabot ni sa principal's office. Teacher Mary. Teacher Lisa, ipatawag ka karon na yun sa principal's office. Unsa, sir? Liza, gipatawag ti kakaron din hitungod kay nakadawat ko og formal complaint gikan sa ginikanan sa imong estudyante nga si Jason. Niingon siya nga imo kunong gipakauwawan ang iyang anak. Unsa, ma'am? Wain taon na nakubuhata, ma'am, uy. Og maunay rason nganong dili na ganahan mo eskwela ang ilang anak. Ma'am, dili na tinuod. Nagsulti lang ko nga kinahanglan niya nga magtuon og tarong. Pero wa ko intensyon nga pakauwawan siya. Kini nga butang seryoso kini. Pwede kini mo sangpot sa suspension o termination kung mapamatud-an. Ma'am, unsa may mahimo na kong paagian ni aron makapanalipod ko sa akong pangan. Saday? Delikado ka nga masuspenso. O lagi dong. Nakakita pagid ko sa post na ginikanan sa akong estudyante. Daghan ang niuyon na ako, pero daghan sad ang nibash na ako tungod sa maong post. Day, Wa ko may bawas ako napitan ng kuwang. Nagtarong man unta ko sa akong pagkamaestra. ayan na, ay kay palabis yung gibati, day. Tingalin o madaot ka na. Dili na ako makaya doon kung masuspenso ko. Pila na ko katuwing nagtrabaho isip magtutudlo. Og mahal kaayo na ako ang maong trabaho. Magunsa naman lang ko kung mataktak yun ko. Day, Lisa, Recorded by X Thunder Gaming. Sa pila ko katuig aning trabaho karon pa ko makasugat og ingon ani nga problema. Og isip magtutudlo, sakit kaayo sa akong bahin nga tungod lang sa usa ka pamasangil
Nga wa ko'y bati nga intention kundili ang makatuon ra gyud ang ako mga estudyante. Posibleng ikasuspenso pa nako sa akong trabaho. Gani, grabe nagkalain-lain nga sakit nga istorya pod ang akong nadawat gikan sa social media. Unya, Teacher Lisa, nakadungog ko sa imong sitwasyon ba? Ako pa ni mo no. Mangayo kag legal advice. legal advice? Oo. Natay Code of Ethics for Professional Teachers o proseso sa DepEd nga nagpanalipod sa mga teachers. Ang complaint dapat doon ay due process. Dili ka pwede basta-basta na lang nga silutan nga way formal nga investigasyon. Mao ba, Teacher Mary? Unsa? Mukuha kag abogado? Oh, mo'y akong plano dong. Puslan man nga pwede na akong ikasuspenso ang mong reklamo. Nga wag gid ko'y laing tumong nga bati. Kundili makaton lang yun ang ako mga estudyante. Pues buhaton po na ako ang tanan. Aron masalbar ang akong pangan. Day, Teacher Lisa, tinuod nga aduna kay katungod sa maong due process. Kinahanglan nga ihatag nimo ang imong side pinaagi sa written explanation. Kung wa gyud klarong ebidensya nga nagpamatuod sa allegation, dili kini makapasaka og disciplinary action nga ligon. Ma'am, dili gid ako madawat pananglit matangtanggit ko sa akong pagkamaestra tungod lang sa reklamo nga way igong basihan nga kuno ako nagpakauwaw og usa ka estudyante. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsaon ako pagdepensa sa akong kaugalingon kung way witness nga makatabang nako? Ikaduhang pangutana. Unsay mahimo nako kung ang ginikanan musigig pangdaot sa akong pangan sa social media? Ikatulo nga pangutana. Kung moabot kini sa DepEd hearing, pwede ba ko magdaog representative o abogado? Doon na ba ko'y katungod nga makakita sa tanang ebidensya kontra nako? Ikaw pa ito katapusang pangutana. Kung mapamatud-an nga piki ang reklamo, unsa man ang akong legal nga opsyon batok sa nagreklamo? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Liza. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga emotional na to mga pangutana, mga problema. Attorney Elaine Bathan to the rescue. Andam nga mo alagad mo serbisyo mo tambag mo tabang ninyo guys. Mo na ipadana na inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or ato ang Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Mahimo sad ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan inyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kumpleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema. No, ayaw mo kabalaka, ayaw mo kaulaw, kay kanang inyong mga pangan o address, o di mo komportable, di na mo isibya, diin gikan o tagaasa ang atuang mga letter sender. We will respect your privacy. Daghang salamat sa mga nagpadana sa ilahang mga suwat, paadayon og paminaw, no, ayaw ka balaka, wa na namo gipalutaw tubig, ingon ana kadaghan ang ato ang mga letter senders madawat every day, and we thank you for trusting this program, no, nga inyohang gi-share ang inyong mga kaagi ug gisalig ninyo nako ug ni Dr. Obra ang inyohang mga suliran nga kami andam mohatag og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana. Letter sender karong adlaw tawagon nato nga sa pangalan nga si Liza from Cebu City. Teacher minyo siya naay nakaengkwentro nga ginikanan sa iyang usa ka estudyante. Naay nagpost no ang teacher no or something basta na atoy mga post no unya first time no nga
first time nga gihimuan siya og storya or na post or nagka-problema siya, no? Kay di gyud taon siya ganahan nga matangtang ka. Now, ang iyang giingon nga nagpakauwaw kuno siya og usa ka estudyante nga wa ra bagyod. And of course, napaminaw nato sa drama nga naarabay Code of Professional Responsibility, Ethical Responsibility na naay Facebook, no? Pero ang iyahang mama na muy nag-post, no? Iyang mama ang nag-post about it, ang katong mama sa estudyante. Anyway, ang una niyang pangutana mao ni unsaon ko niya pagdipinsa sa iyang kaugalingon kung walay witness nga makatabang niya. Of course, I am very sure no nga during kung walay witness ikaw, pwede man pud na sila wa or questionable pud ang ilahang mga witness batok nimo, no? So it doesn't always have to be nga just because wa kay witness imuharang testimony dili na mo suffice, dili man na ingon ana ang balaod nga padaghanay witness, no? It's the credibility of your statement og as against sa ilaha pod nga kung tinuod ba, no? Unsaon man na nimong na sila witness nya mugna kaysa sa imuha nga testimonya nga katuuhan pod, no? There are several circumstances pwede man pug mga dokumento atong mapakita or mas scrutinize. So ayaw kay kabalaka ana. Kaduhang pangutana unsay mahimo nako kung ang ginikanan mo sige og pangdaot sa akong pangalan sa social media. Kana that is tantamount to bullying or even cyber libel nga pwede nato siyang makiha because iya kang gipakauwawan. Dili na pwede nga maski pag nasuko siya nimo as a teacher magsige siya post ngadto sa Facebook. That is not allowed, that is prohibited under the law and punishable under the revised penal code. No, so magkuha ka og screenshot nga makita ang URL, makita og maklaro nga iyahag yun ng Facebook account og naatay mga witnesses nga nakakita og nakabasa nga ipa-save pod, ipa-screenshot pod sa ilahang telepono. Aron sila makasuporta og testigo nga sila nakakita og nakabasa anang maong post ug naka-ascertain sila nga kanang nag-post ana ang katugyong mama or ginikanan sa bata, no? Mo man evidence sa libel. Ikatulo nga pangutana kung moabot kini sa DepEd hearing, pwede ko magdala og representative or abogado? Aduna ba ko'y katungod nga makakita sa tanang ebidensya kontra nako? Yes to both questions. Yes, you have the right to bring a lawyer with you, especially kung naay mga legal nga mga questions o issues, but basin kung preliminary pa, di lang patingugon ng abogado, but the lawyer can always advise you how to answer, what to answer, or yes, or mo answer baka or di. Okay? So, pwede gud ka matambagan and you can bring your lawyer with you. And, of course, you have the right to see, one, the complaint, o unsa po'y mga dokumento nga ilahang i-attach, hatagan kag higayon nga mutubag, o mo-attach po sa imong kaugalingon po nga affidavits o mga dokumento. Ikaupat, o katapusang pangutana, mapamatud-an, nga piki ang reklamo, kung mapamatud-an. Unsa man akong legal nga mga option batok sa nagreklamo. Katong post alone sa mama nga gipakauwawan ka whether it's true or sad-an ka or not, no, pwede gid nimo silang makiha for libel. Now if mapamatud-an nga wa kay sala samot, no, you can even sue for damages and sue for cyber libel, no? So I really hope nga kaning mga ginikanan kabaw ko, we are very protective of our children, but there is a kanang mode by which we can file our complaint, no, and air our katong mga kalagot, no, nga pwede natong ipaabot dili sa Facebook kay di man na ang Facebook ug social media mosulbad sa problema, no, dili man na mao, pwede man ang mga higher authorities ug naa may saktong proseso adto lang unta ta didto. Gihawhag sa nato ning mga maestra pod usahay pugo sa kadaghang badlong estudyante o sa kadaghang estudyante maupos pod ato ang pasensya. Sindihan lang gid na nato balik, ma'am, sir, no? Because sometimes diha gid pod na magsugod nga kung mahutdan tag pasensya malimot sadta. So balansihon gid nato tanan. Okay, guys, mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon diri gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.